Hi mga kaisinyan Freedom Board, welcome back again dari sa tong YouTube channel ug karon another confession na sad ang atong basahon. Pero before ana ay kalimot sa pag-subscribe sa tong YouTube channel ug pagtuplok sa notification bell. Ug karon mga kaisinyan Freedom Board, ladies and boys, ako si Bay Gamay ug ako nang basahon ang confession karon. Hi bye, ug sa mga readers and listeners mayong adlaw niyong tanan. Gusto lang ta ko nga mo share sa ako na sinati sa kinabuhi. Di ko taga UC, wala sad ko nagdako dari sa Sugbo. Pero na ako dari 2 years na. Pero tigbasahan og tigpaminawan ko sa mga confession. Dili kay ko maayo nga mo narrate og story, unta masabot ra ninyo. Ug ako nang sugdan. Naani pagka SPG gamay. Ako day si May, taga somewhere in Mindanao, pero na ako Cebu. Mag 2 years na. 21 years old, nag-edad ko 16, nag-uyab-uyab na ko. Bata pa kay ko gabiga-biga na. In year 2016, nakauyab ko, first uyab na ko, iyang edad kay 22. Tawagon lang nato sa pangalan na Jay. Kay uso pa man sa una ang clan-clan o textmate, dili pa man kayo usong Facebook. Kani si Jay nag-ilami sa clan or textmate rami, dayon nang uyab siya sa kuha. Ug ako sad ning ihas kaayo, gusto na sad maka-feel og uyab-uyab. Sa moto nga nisugot dayon ko. After a month, nagkita ming duha. Oo. Nakikita ko kay time sadto nga na ako'y gipalit adto duol sa ilahang lugar. Which is nga wala sa mga lugar nga pharmacy. Kay gusto sad ko makita niya bisag hadlok nga unsaon ko. Ako ang family ato wala kahibalo nga na ako'y kakita. Sa tinuod lang, love na ako siya. Bisag sa text rami until nag-meet ming duha. Well, guhot ko niya sa terminal, kulbaan na kay ko. Kay basin di ko niya doon. Niya kulba nga dili masabot nga lami ihila kay dili ko ilado dito nga lugar. Basin binuangan ra ko ba. So after pila ka minutes, niabot na siya. Nasya kay ko kay perte niyang taasa. Mga 5'9" ang height. Gamay kay nawong asin cute kay siya. Niya ang lawas kay sakto rasan. Pagkita na mo, niyon dahin siya sa ko ang adalon ko niya sila ha. Kay ipaila-ila siyang parents. Isa na lang kay mama na lang man niya, iyang papa kay patay naman. Nga nag-edad siya atog 12 years old. Then gipaila ko siyang mama. Gipangutana og kinsa kong anak ug unsay apelyido nako. Basta sa bukid ingon ana gyud ang interview sa ginikanan. Kay basin unya daw mag-agaw ra, unya mag-uyab noon. Tanang gipangutana siyang mama ko sa mga gitubag bisan kulba may heart na kay ko. Human nato na ngaon may bisag bag-o pa mi, sweet kay siya. Inatiman kay ko niya. Human kaon na mo iha kong gidala sa balay siyang kuya. Og didto na ay first na hitabo na mo. Sakit man di ay ning first time ba. Kasurinderon ako ato kay sakit na. Muundang nun tako bisag wala na sulod tanan. Pero iyahadyong gipadayon. Pero in a gentle way kay nasakitan naman kay ko. Then after an hour ni success rajud siya. He's my first uyab. First kiss. First everything. Paguman ato, mas nisamot akong love niya nga kanang murag di nako kita og laing laki. Mahadlok nako nga mawala siya sa kuha. Sumoto nga samtang nagpalipay ko, ako ang parents kay perti na kaguol nga nung dugay ko na uli. Perti na nilang pagkabalaka sa kuha. Ug ako sad nga nahadlok na basin unsaon ko nila, kay first to nga nahitabo nga dugay ko nakauli sa mua. Nigikan kog buntag unya hapon ako nakauli. Kay usa pa manggod sa una tong kidnap para kuhaon ang mga parte sa lawas, maong nabalaka sila og taman. Dako to na akong sayop akong nabuhat nga nakaingon ato ko sa kong parents nga pag-uli nako og istoryahan ko nila og aha ko gikan. Wa ko namurit. Gistorya nako tanan. Pag kumagistorya nako, in a minutes na ikamot nga nilagapak sa kong nawong. Kamot sa kong mama nga gilapara ko. First time nako mayon ato sa kong mama.
Nihilak ra ko kay I know in the first place dako ang dakong sayop. Gingnan ko sa akong mga ginikanan kung asa sila nagkulang sa kuha. Nganong nag-ingon ato ko. Sakit kay sa dughan nga makadungog yung naana nga pulong sa mga ginikanan. Paghuman ato wala ko nakatog, nagbuntag nagsigir ko hilak tungod sa akong mga sayop nga nabuhat. Paghuman ato ako ang mga ginikanan gipibalo ako mga kuya nga naa sa layo og nangasuko sila nako. Gisabutan nila nga paminyoon ba ko or dili, kay basin daw maboros ko. Pero wala raman sa noon. Akong kuya isa nga niingon nga dili kay bata pa para magminyo, og dili ra daw ako ang babae nga ningon ana nga diri sa kalibutan. Paghuman ato nga mapanghitabo nagsorry ko nila tanan. While nagsorry ko, naghila ko, niingon ko nga dili na mahitabo usap. After a month ato, gipa-transfer ko Cebu aron malayo ko sa kuya. Galagyo yun ming duha, gipabulag me pero pag-abot rin Cebu, nangita ko way para makakommunicate siya o dito nagka-communicate na sad me. Love kinamong usag-usa, maghilak me og magtawag kay me tungod sa among sitwasyon nga dili dawat sa akong family. After a year, kami lang gihapon. Bisag LDR me. Og niuli nasad ko og Mindanao. Og didto nasad mi eskwela. Padayon lang gihapon may. Pag fiesta sa Moa, ako siyang gipila-ila sa akong parents og didto nag-ila na sila. Wan ako nagkuan nga nagustuhan ba pero maayo biya ang pagtagad sa akong mga ginikanan. I know sa akong papa nga kasumbago na kay siya ato na time guro kay tungod sa nitabo. Pero okay na. Padayon gihapon me. Ug laago na ako siya sa Moa. After 1 month sa pagfiesta sa Moa, ilan na sad ang fiesta. Ug ako nasad ang nilaag dito. Tungod sa kami nga namong duha, naa na say nahitabo. Ug dito nakadesisyon me nga iya akong pabuntisan para daw magkuyog naming duha. Pag uli na ako, gipadalaan ko siyang parents ug mga pagkaon ug dito gi-interview ko sa akong mama. Basin ko no na say nahitabo. O wala gyapon ko na morit kay dili na ko kaya nga magbinotbot sa akong mama ato na time. Og didto nakadesisyon sila nga iminyo na me. Gitawagan ako akong uyab nga makigistorya akong ginikanan siyang parents. Luckily nakigistorya ang nagsabot og kanusa ang pamalayi. Wala abti og pila ka weeks na malayi dayon akong uyab sa kuha. Grabe among kalipay ato na time kay lagi mag-uba na mi pirme. Wala na'y makapugong sa Moa. Pero nipadayon ko eskwela ato. Pero kana ganing murag wala na kay mo friends si Moha. Tungod kay naminyo na ka. Mura silag bugawan. Wala ko gagwanta ingon ato na setup. Maong nakadecide ko nga muundang. Nangita na lang may trabaho sa kong uyab ato somewhere in Iligan. Nahimo ko cashier og siya kay car wash boy. Kay grade 3 ra iyang naman, gidawat nako siya bisag ingon ana ara siya. Kay kung love nimo dili magmatter og unsay naa siya. Ako sad ato kay grade 10. Mo graduate na unta pero niundang ko. Pagtrabaho na mo talag sa nalaming magkita, pero ginahatdan ko niyang pagkaon sa kong trabahoan kay libre kaon raman sa kong gitrabahoan ato pero di ko ganahan sa pagkaon. Mong dalan ko niya. After a month sad ato ni undang me, niuli me kay para mag-guard siya. Nahimo siya og guard. Pero kulang yang sweldo para sa financial namo kay nagbuhi mig baboy ato. Honom kabuok para unta sa mo kasal plus naa pa jud siya datahan sa motor. Maong palit pa mi og bugas o groceries kay gaipon may siyang mama. Tagaan yung kwarta pero usahay mo ana ako nga ihatag siyang mama. Kay maulo ko mo dawat kay dili pa ko pure asawa, kay live-in lang. So moto, nga after 7 months na mong ipon ni Jay, ug nag-18 ako ato nga next month unta, mag-prepare na mi para sa mong kasal. After a week sa kong pag-18 na aksidente siya, abi ko gamay ra iyang pangos. Wa ko ga-expect nga dako di ay ang nasamad siyang ulo. Apil ang tuhod ang pinaka-worst, nag-crack iyahang spinal cord sa liog. Oh bay, sakit kaayo para nako ato na time. Pag-abot na mo sa ospital, sige na ko gihila kay dili na siya makalihok. Nagkadugo siya. Perti na nakong hilak nga sigig hangyo niya nga laban lang langga.
kaya ra ni nato. After a minutes, gi-transfer mi og laing ospital. Hospital sa Ozami City sa Mindanao. Gitawagan akong parents sa naitabo ug didto naluoy kay sila nako. Samot na sa akong ka-live-in. Pagkita sa akong papa, nihilak siya nganong nahitabo to siya. Ako ato na tayo mulay tarong kaon, tulog kay sigig bantay niya. Kung kami randuha mo hila ko, pero kanang tulog siya. Kay dili na ko gusto magpakita siya nga hina kay ko. Nagpaka-strong ko para niya kay kinahanglanon kay ko niya ato na time. Siya nilaban sad para sa kuha. After a week, i-transfer na sa Miglaing Hospital sa dakong hospital dito sa Cagayan de Oro para sa iyahang operasyon. Ato na tayo usap ang gubat sa Maote ato sa Marawi City. Magian na mo daghang mga sundalo ang gaatang sa mga dalan. Kay ambulance man among sakyan, lantawon ra nila hasta among pasyente. Og ipangutana og naunsa kay pila pa ka weeks nila bay. Perte naman dayo niyang niwanga. Pag-abot naman dito sa Cagayan, nagpatabang ko sa kong kuya og assist kay taga dito man siya. Luckily na humandayin siya sa mga lab test. Pag human ato, nag-istorya mi sa kong papa og kuya. Naloy kisalan ako kay lagi bata pa ko para ato na problema. Pero gipakita na ko sa ilaha nga strong ko. Nga makaya ra nako ang tanan. Angon sa kong kuya kung pwede palang ka bawion og balik kay bata pa kay ka para ani nga problema. Pero be strong lang yod nga makaya ra na nimo. Sa moto, na-confine na kong uyab. Dili pa may matawag og asawa og bana ato kay wala pa may kasal. Na-confine na siya og ako ang luoy ato kay dili kayo makapahulay. Even tulog may lag makatulog og 2 hours kay sige og palit og ice. Tungod kay giigang siya. Magbantay sad ko sa iyang oxygen basin mahurot. Kay lagi di pa kayo siya makaginawa og wala to. Pero bisag dili ko makatuog tarong, iligo na ko aron dili tantong kapoy ako ang lawas ato. After a week namong standby sa ospital sa CDO kay schedule na siyang operasyon. Paghatod namo siyang operating room, nilakaw na ko. Nyadto ko sa balay sa kong kuya para manglaba. O, daghan ko gilabahan ato. Imbis time nga mo pahulay ko ng laba ko. Bisag kapoy na kay ko ato pero giagwanta lang gid nako. Sa moto nga nahuman iyahang operasyon. Sa wala pa siya operahe, nagistorya mi sa doktor nga walay possible nga makalakaw og balik ug makalingkod pwede pa. Nihilak na sad ko ato kay sakit kay pamalandungon nga may naato siya. Pero ni sacrifice gihapon ko. Pag magistorya sa doktor sa kuawa ko nagsaba niya kay I know malain siya. After pila ka days siyang pag-opera ni uli namin sa ilaha. Wala pa'y 2 days ni balik na sa Hospital tungod siyang ubo nga dili siya makaginawa. O giaway ko niya kay wala na ko siya nabantay tungod daw ato hapit siya namatay. Sa moto nagsorry ko. Perti na kog pangayog sorry kay I know ug unsay mahitabo niya. Sa kuha man jud ibasol ang tanan. Nagpuyo na sad mig ospital. Og didto gisungog ko sa mga nurse nga bata pa daw ko. Nalutas na. It means nalutas about sa thought. Pero nikatawar ako ato kay di na importante sa kuwasan. Og didto struggle na sad kay wala gihapon ko'y tarong tulog. Kay mag-atimania, maglantaw sa oxygen o sa dextrose, magpainom siyang tambal time to time. Usay makatog kog maglingkod tungod sa kakapoy. Na siya mga igsuon pero naanay pamilya. Dili kaayo makapuli sa kuha pero giagwanta gihapon nako. Bisag lami na kay mo pahulay gyud. Pero sabot ra ko siyang mga igsuon. Pag medyo okay na siya na siya kusog, ug didto na ko niya sugdi og basol sa tanan. Gimahayan ko niya nganong iya hakong naila. Dili unta siya maingon ato. Iya ko nga balikason bisag daghang pasyente ang maminaw. Ako ato taman ra sa hilak, wala ko'y mahimo. Mas ako sad nga gimahayan akong kaugalingon nganong nag-ila pa mi. Dili unta siya maingon ato. Bay, gibasol na ko ang kaugalingon. Sakit kay sa part na ko nga nag-sacrifice na ko pero nakahimo siya na ko ingon ato.
Usahay luwaan pa jud niya akong nawong. Pero nisabot ra ko kay grabe akong pasensya ato. Giagwantan ako tanan niyang gibuhat kay nakaingon rasad ko nga basin dili pa niya dawat ang nahitabo siya. O basin sa tambalsad nga gina-inject siya. Maong perti niyang isuga. Every time mutugaan ko sa kong ginikanan, muhila ko. Phone calls ra ko makaistorya nila kay lagyo sad kay me. Moingon ra kong parents nga agwantahan lang day. Makaya ra na nimo basin sa tambal ra na. Ayaw padala anang istorya niya. May gani nag-sacrifice kaniya. I know sa kong parents sakit sila nga makita ilang anak nga nag-suffer. Diwantad nga kuhaon ko para makapahulay. Pero may refuse ko kay wala kayo mo atiman sa kong uyab. Nagpadayon gihapon ngayon ato akong setup until 2018. Daghang mingon sa kuha nga swerte kay akong uyab kay wala ko ni give up. Dayon kay ugang ubang babae pa daw pila ka months ni Biana. Even ingon ato na siya. But I still gina-flex lang gihapon nako siya sa social media kung unsa nako siya ka-love. With pictures namong duha. Pero pagka okay na niya, makatravel na may uglay-ulayo. Makalaag na may pero lingkod ra siya always. Pero okay na siya. Mabiyaan na nako siya kay malingaw naman. Ug sila hasad ko nakatuon sa tanan. Abi kog wala pa mahuman akong struggle. Kay pagka okay na siya, mas nisamot manoon. Manugway ko sa hayop nila. Mukoy kog lampas sila hang binantayan nga lubi. Mangahoy ko, manglaba, usay mo kuha para glawog sa baboy. Usay mo hilak na lang ko patago kay ug mo hilak ko atubangan niya, masuko siya. Awayon ko niya, papaulion ko niya. Bisag kapoy kay ko giagwantan ako ang tanan pa rin niya. Every time maligo siya ako asyang kuguson, bisag niniwang siya, pero bugat gihapon siya nga halos ako tanang kusog mahurot inagkugos sa yaha. Every time na nako nagibuhat ang pagkugos niya para maligo, mukaon, ako panghungitan o mag-away me, iya pang iwakli ang pagkaon. Magbalaw na lang sad kog punet. Aka siyang ingnon nga samutan pa manimo ako ang trabahon, pero masako siya bay. Mag-away na hinoon mig samot. Mabot ako sa time nga lami na kaayo magpakamatay, pero nakunuhon na ako sa kong parents. Og kanang kamiranduha sa kong uyab mag-away me, unsay makita na ako akong idukdok sa kong ulo para makita lang niya nga nahurot na akong pasensya nga gikapoy nako. Pero pagkahuman mo hilak ra ko og mangayo og sorry niya. Grabe akong pag-anto sa to. Gusto ko mo biya, pero dili pa ko kabiya kay nagkinahanglan siya sa kuha. Og unsay gusto niya ipabuhat sa kuha, akong buhaton para lang malipay siya. Bisag labag kaysa kalooban akong buhaton. Night time nga manapat na siya. Every time dugay ko kamata ka nang mamukaw siya tungod sa kakapoy, iya akong sikhon og kusog sa nawo nga perting sakita. Usahay magdugo akong baba tungod niya, kay makaya man na niyang buhaton. Once or twice a year ako kauli sa mua, kay dili siya mosugot kay basin dili na nako siya balikan. Pero kung nang tanang giagwantan nako bisag hilantan ko gusto ko magpaatiman sa akong kinikanan, dili siya gusto muli ko. Dili na lang sad ko masupa kay mag-away rami. Bisan kapoy kay akong lawas magpakaayo ko. Kay di man gihapon ko makapahuway, mag-atiman gihapon ko siya ha og pakaon. Daghan na kaayo nga higayon nga lami na kay mo give up. Not until October 2019, dito nako nakadecide nga mo give up kay di nako kasabot sa kong kagalingon. Every time kusog ang hangin mura na kog madala. Grabing anemic nako ato. Akong kabuhi aksyon nagsaka sa kuto-kuto. Malipong nako. Di nako ganahan mo kaon, kabuhion ako. Ug ato na time papulyon ko sa kong parents kay ako ray kulang sa mong pamilya. Og dili pa yun siya musugot nga muli ko kaysa sunod na lang daw. Didto nahurat akong pasensya niya. Dili siya gusto malipay kog kadyot kauban akong pamilya. Makaana kog selfish kay siya. Feel na ko dili siya gusto makapahulay ko bisag kadyot.
Usahay ingnan siya siyahang bayaw nga tarungan na imong uyab. Ayaw na awaya. Kay mo na inaani mo karon. Nagatiman, pasalamat ka kay atiman kag babae. Mainan siya ana kay usahay makita siyang bayaw nga naay kinawrasan sa ako ang bukton og moana ra ko nga akong gikatol. Pero kay daghan man dili siya motuo. So balik ta atong mo give up nako. Yes, 2019 ko ni give up akong ginahuna nga time na sad nga akong kaugalingon akong atimanon. Kay los siyang nakay ko ato. Bisag wala ko'y anak, bisag wala ko gimalmal og taman tungod sa mga problema, naniguwang ko. Every time makuli ko sa mua, ingnon ko sa kong nga manghod, mura man kag pinaangkan, nga maligo nga walay lugod-lugod. Di ko makalugod kay tungod nga nagdali ko inighuman kay manglaba pa ko. Kay makasab-an na sad ko niya, ingnon dayon ko asa ko gikan na morikat. Sakit kaya na para sa kuha, bisag perti na nakong sacrifice siya ha. Sa akong pag-give up, daghan ko reason o ngano. Gusto ko muskwela balik. Kay pila na sad kay years nga nasayang akong effort sa tawong murag wala nakita ko ang worth. Akong sacrifice. Ni give up ko kay para akong atimanon akong kaugalingon. Kay kung ang manambalay paingnon, mas mauna pa daw akong kamatay. Grabe na kawik akong lawas atong ni give up ko. Grabe na ko kaniwang. Langga, siguro nakasabot ka nga nung nibiya ko. Every time palayason ko nimo, ni-refuse ko kay dili na ako kayang mawala ka. Mag-uol ko og kinsay mo atiman nimo, bisag ingnon ko nimo walay pulos. Dugang-dugang ra ko sa pakanunon sa inyong pamilya. Pero nagpabaga ako sa nawong para maatiman ka. Not until dili na nako kaya ang tanan. Langga, sakto na siguro to nga mga tuig nga nakaubanti ka. Pasaylo ako nga ni give up ko. You know how much I love you. Love kay tika pero mas needs akong lawas ang atiman na sad nako. I feel so useless para nimo. Langga, I know both happy naman siguro ta. Magpasayloay na lanta. Kung napasakitan nato ang usag-usa. Tungod sa netabo, dito ko nag-matured. Na-experience ang wala na ako na-experience. You're my first langga. Mag 2 years na sa akong pagbiya nimo pero until now, wala pa ko kitaglain nga ikapulis si mo ha. The guilt is na agihapon sa kuha kung sakto ba nga nibiya ko nimo. Pero langga, tanan tao makabaw sa akong sitwasyon sa una, muana sila nga sakto na daw akong sacrifice. Time na sad akong kaugalingon huna-hunaon kay bata pa ko. Langga, pasaylo ako sa akong pagbiya. I know we forgive sa chat. Ningon ko nimo nga ayaw nako paabuta nga mo balik. Pero mo ang reply sa kuha kay nag-thank you ka tungod sa kong mga sacrifices nimo. You let me go. Thank you langga kay na-forgive na ta. Nagpasalamat ko nga nailati ka. Kung asa man gani ka karon, pagpakaayo. Naay dakong plano ang Ginoo sa tunduha. Nganong gisiparita sa sagusa. Amping permi. Years nga wala na tay communicate para lang makalimtan nato ang sagusa. Amping permi langga. Salamat sa tanang experience. Og diri na lang ko taman mga boys. Daghang salamat sa pagbasa. Daghang salamat sa pagpaminaw. Ako na lang ning gi-share diri ba sinasad mo'y makatunan. Sa pagkakaroon ning eskwela kog padayon diri sa Sugbo. Daghang laki nga masud sa akong ginabuhi pero mo-refuse ko. Nag-focus pa ko sa akong pag-eskwela. Ang kahadlok nga basin mabalik ko sa akong experience na aragi hapon. Maong mulikay ko sa mga laki sa pagkakaroon. Makaana ko sa akong kaugalingon nga everything happens for a reason.
Gilingaw na ako akong kaugalingon nga wala na ako nalingaw sa unang panahon. Og karon single ko mag 2 years na. Kaya mangita kog lalaki nga dawat kog unsa ko ug unsay na ako. Kana makita akong worth og sacrifices. Og diri na lang ko taman. Daghang salamat mga guys. Ladies and boys, mao kana ang confession gikan ni May.